ka na kay wa man nato madala pero dinha klaro yu kaayo nga og nadungog nato kaganiha nga igampo mo kami padre. Mao na kung Dios pa ang pari ngano pa man nga magpaampo ta ngadto sa pari ngadto sa Dios. Logic na gid siya, no? Mao na atong ihatag na lang ni Brother Salbert isip nga pagdugang niya, no? Basi makaduhang po ta pagbalik kunya. Okay, Brad. Okay, kung ilagong isulti ang insakto gyud nga interpretation sa nagsulat sa mong libro, mulutaw man nga insakto, Brad Nicolay, Lord John o June Ryan. So kung insakto, dili nila maatake. So ang interpretation nga bali mo ilagyong isaysay kay ang bali sa insakto dili man insakto. So ang dili insakto nga interpretation mo ilang ipadayag. Ako nga pasumpay gud ana, mao lagi Brad Nicolay, timan na to nga ang pagtulunan sa Katoliko ang usa ka Dios aduna lamay tutulo ka persona. So kung i-appeal nato ng pare diha dili na tulo ka persona. So kana lang ba? Oh, okay. Now kanang pag-ingon nga pare ili sa Dios diri sa yuta, dili na sabton nga Dios na pud ang pare. Okay, mag-ampo man ang pare. Di ba? Oh. Ang buti pasabot ana kana manggong visible presence sa Dios. Siyempre, di naman makita din si Kristo. Diri. Sumugsugo siya. So, ang iyang gisugo, nga mo trabaho siyang trabaho, mo na silbing sample na to, nga ili sa Diyos diri sa yuta. Ang visible presence, dili ang pagka-Diyos mo ilisan niya. Kay, dili yun ma-Diyos ang pari. Now, unsa may biblical premise na to, ana. Sabto na to ang Juan 21:15-17. Kadtong gipatrabaho ni Kristo ang iyang trabaho ngadto ni Pedro. Isip magbalantay sa karnero. Tibuok karneruhan yun ni Kristo. Nga, trabaho man na ni Kristo nga siya mo'y muatiman. Pero kay mo, kayab naman siya sa langit, siyempre, iyang ipatrabaho og tao. So, kinsa man si Kristo Dios. So, ang visible presence ni Jesus Christ, iyang gipatrabaho ni San Juan o ni Pedro. So mo na nga atong giingon diya nga ang Santo Papa kung specific na to, ili sa Dios nga si Kristo diri sa yuta. Dili sa pagka-Dios lagi, kundi sa iyang visible presence diri sa yuta. Namanggali pa example ana nga atong masabot sa Exodus 1 nga si Moses giingon diha ako masaho no diri sa Mayong Balita Biblia bisan sa King James mao man gihapon giingon diri. Ang Ginoo miingon kang Moses, himuon ko ikaw nga sama sa Dios sa atubangan sa hari sa Ehipto. O kang imong igsuon nga si Aaron mao'y musulti kaniya ingon nga imong propeta. Natanawa. Unsay giingon diri? Ang Ginoo pagyud mao'y miingon. Miingon ngadto kang Moses, himuon ko ikaw nga sama sa Dios sa atubangan sa hari sa Ehipto. Now, sabton ba nato diri nga nahimo ng Dios sa kahimtang? Si Moses dili. Kay ang buot lang ipasabot ani nga tungod kay ang kabubuton sa Dios dala man ni Moses kay siya may gipiyalan sa Dios sa iyang pulong, mura na pug Dios diri sa yuta si Moses. Kay siya may ang iyang tingog man sa Dios. Pero dili gyud sa kahimtang nga nahimo na siyang Dios. Now, adto ko sa katong gisgutan ni mo Brad Lord John o gisgutan ni Brad John Ryan pod katong gisgutan kay mo may pista lagi nato ron dakong kasaulugan lawas ug dugo ni Kristo nang po'y mag-awat-awat ana. Gamay lang akong ipuno ana no. Importante diri kining doktrina sa panaghiusa. Dili gyud ta mo layo sa authority. Doctrine sa authority ba? Akong himong premise ang giingon ni Paul sa Romans 10:15. Katong unsaon man pagmensahe kung wala siya gipadala sa to pag-authorize. Unya remember ang pag-authorize sa mga apostol sa ilang mga successor pinagi og ordination kanang laying of hands. Now historically only the Catholic bishops nga ang ilang authority gikan gyud sa mga apostoles. Oh. So mao na nga ang may authority sa pagkonsagrar mga obispo. Then maapil lang pare kaya mga obispo nag-ordain man pod sa ato mga kaparian. Kay kung kuhaon guna nga
kana bang punto bisan kinsa na lang dayon. So mutumaw dayon panagbahin-bahin. Na supa karabasi Kristo anang panagbahin-bahin. Mao na nga aron dili ta mabahin, dili gyud nato kalimtan ng doktrina sa panagiusa o giunsa na ni Kristo aron ta mausa authority. Jesus Christ authority. Ang mga apostoles yang gi-authorize. Ang mga apostoles ga-authorize pod sa ilang mga sumusunod. Tagaan na to sila tulo lang ka example nga giklaro kayong direktamente nga gi-authorize sa mga apostol. Sample si Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan. Obispo Policarpo, disipulo gihapon ni San Juan. Obispo Ireneo, although dili siya direktamente disciple sa apostol, pero ang nagtudlo niya si Obispo kinsa to si if I'm not wrong si Polycarp mo teacher ni Ireneo. So doon ay connection gihapon sa mga apostol si Obispo Ireneo, obispong Katoliko, kaya ang iyang teacher si Policarpo, nga ang iyang teacher si San Juan. So sample na. So down through history bisan manggali ang mga iglesia ni Kristo na nakoy nabasa sa ilang pasugo nga ning angkon sila nga kining pagka-apostolik sa simbahang Katoliko. Di lang nako natason kay aron napatay dialogue pod nga pagahimuon. Kaganina naminaw ko sa tulumanon nila kining pag-ampo nato sa mga santos murag wala kaayo matuhog ang atong discussion sa miaging Domingo. Wala manggali hilabti ang bersikulo atong gikutlo sama sa 2 Kings 1:13. 2 Kings 1:13 sa King James Version. Ambot unsaon nila na pag-repute nga si Elijah giampuan. Pero giampuan siya dili isip Dios. Gihangyo lang siya kay duna siya mahimo. Ang iyang impluwensya sa Dios maoy mahimong makaepektibo nga pwede gyud mahangyo o maampuan sila, no? Wala nila hilabti ang 2 Kings 1:13. Dayon gisulayan nila hilabot ang Daniel 2:46. Pero kahibalon nako gon sa istan ani sa atong higala. Ngano man kunong awaton si Nabucodonosor sa iyang pagsimba ni Daniel nga pag-ano mas Nabucodonosor. Now, ang atong tubag dili biya tanang buhat sa usa ka dautan sa mas pagano. Tanang buhat niya sa iyo. Oh. Mingon baka kumo ba pagano tanang buhat dautan? Kung moinom og tubig ng pagano dautan day na. Dili oy. Atong sutaon og kanang gibuhat sa tao sa iyo ba? No? Now, yadtong higayuna sa iyang pagsimba ni Daniel ato kay kung nasayo pa siya gibadlong siyang Daniel. Oh, ayaw kog simba kay tao ra ko. Sama sa gibuhat ni Pedro, iyang gibadlong si Cornelio kay sabot ni Pedro sa pagsimba ni Cornelio, pagsimba man nga pagpakadios. Oh. Pero wala niya badlunga si Nabucodonosor kay iyang nasabot tahod ra ang but pasabot ato nga simba. Kay kung basahon na to sa Verso 47, nakailaman si Nabucodonosor sa Diyos ni Daniel. Wa man siya magtuo nga si Daniel mo ay Diyos, siyang pagsimba. So, veneration, o pagtahod na to ang buot ipasabot ni Nabucodonosor sa iyang pagsimba ni Daniel. Kung sayo palagi, trabaho ni Daniel ang pagbadlong ni Nabucodonosor kung sayo to iyang gibuhat. Now, gihisgutan nila akong gihisgutan sa pero murag wa ka paminaw akong higala sa akong programa ganina kay wa man niya maisgot eh. Ang listener niya mo nagkapaminaw kay niingon man nga gihisgutan ko na ako ang si Constantino, ang adlaw ni Constantino. Lahi man yang niingon man siya nga gidipinsahan ko na ako ang adlaw ni Constantino. Okay. Di na mo mahingot mahitungod to sa idikop nila na akong gisgutan. Di na ako nakasubliyon ka ako naman gisgutan sa radyo ganina. Pero wala nila tanduga akong gisgutan mahitungod ana. Lahi noon ang iyang gisgutan, no? Dayon katong tuli nga sa Katoliko god nga interpretation anang tuli sa bag-ong kasabutan. Dili na tong circumcision yun. Kundili bautismo na gyud. Ang key verse na to ana premise Colossians 2:11-12. Wala gali po na hilabti. Kaya nagamit mo kong bersikulo, Colosas 2:11-12, nga naghisgot si Pablo diha, nga ang circumcision of Christ sa sumpay, bautismo ng gisgutan. Si Pablo gasultiana. Dayon, murabag iyang giingon ba nga, naamang gihapoy bunyag, kay sa Old Testament, gikutlo man galipotong bunyag. Lahi man to nga klase sa bunyag, dili man to bunyag nga kanang sa ato galing term ron, sakramentohanon. Oh. Unya, timan ana to, kay iyang himong example nga
nagpatuli man lagi sa Kristo. Pero sa Kristiyano nga doktrina, dili na part sa religion. Kay klaro man yun na historically nga ang ato karon sa Christianity bautismo. Dili na tong tuli. Kay katong tuli, Jewish to. Pero mura ba og iyang pasabot ba nga og unsay gibuhat ni Kristo tanan sundon kay Kristiyano gihapon na, that's wrong. Now, ang footnote sa buhat 21-27 kung wa ko makalimot, ang exegesis nga Katoliko sa pagsugod jud sa simbahan dili man gud automatic na biyaan nila tanan ang Jewish practice. Naapa gyud sila gisunod sa mga Jewish practice, pero lahi ang Jewish o Christian. Kay unsao man nila pagribat anang Kolosas 2:11-12 nga ang circumcision of Christ baptism na. Wala na nila giribat, dugay na kung paminaw sa ilang programa, wala yun. So mao na nga lahi ng tuli. Ang tuli karon sa atong panahon pod for health reason na lang. Dili ingon nga i-appeal sa religion. Di ba? O sa Council of Jerusalem o sa unsa pa to mga debate nila, dili man gyud requirement ang tuli sa Kristyanismo. Si Kristo nagpatuli kay observant human si Jesus Christ. Ikaduha pod, wala pa pod hingpit matapos ang Old Covenant. Katong pagkatao niya o bisan ganitong ilang kanunay basa-basahon ng Lucas 4:16. Di ba? Si Kristo God, pag-anhin niya, wala niya guba ang kasuguan ni Moses. Iyang gituman tanan, pero iyan ang ginahinay ang pag-usab tong sayop nila nga pagsabot jud og unsa gyud ang igpapahulay. Pero girespeto niya ang sabat nila pero wala siya mag-ingon nga dili ni ibalhin. Wala siya mag-ingon. In fact, kung basahon nato si Pablo sa iyang sulat sa Kolosas, giingon pagali niya nga landong tong Jewish sabat. Mo manggali na hinungdan kay landong to kinahanglan pulihan dito. Nya nahinumdum ko nga anong usubon man kuno ng balaod sa Dios. O man tay giusob sa balaod sa Dios. Kanang sugo god sa Dios mahitungod sa sabat, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Gisunod man na nato man na usba. Unsay na usob ang iyang ceremonial essence, pagpatunong. Kay ang balaod diha sa napulo ka sugo kanang iyang moral, wala man mag-specify gyud nga 7th day of the week, di ba? Unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Ang Domingo di ba rin matunong ana? Unsa mang unang adlaw nato ron? Domingo pa ba? Sa pagtrabaho, unang adlaw sa trabaho, Lunes. So, ikapito gihapon ang Domingo. Mo bitaw kung nagbasa man sila katikisim, 1166 sa katikisim, gihisgutan gali diya sa katikisim nga 7th day pod ang adlaw sa Ginoo nga Domingo. Ngano man asa man na gibase, ko musugod og Lunes. Mo na nga ang pagpatunong seremonyal, so pwedeng mausob kay ang simbahan gitagaan man og tibayan dingan losing ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit. Iyan ang gi-ignore. Kanang moingon siya nga giusob puno ang sugo sa Ginoo, wala man nato giusob. Gituman pagali nato kay si Kristo Dios nga gahatag og authority sa iyang simbahan, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit. So kung dili ka motuo ana, kisa may wala motuo ana, sila. Kay dili man nila i-grant, dili man nila i-sanction ang giusob sa simbahan nga gitagaan siya authority. So, diya sila, murag para nila ba nga ang mga obispo na to, walay gahumuhimog mga balaod, umulugak og balaod. Unsa man pagguba nila anang Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. So, nila paggubaan na. So, ignoring the teaching of Jesus Christ nga naghatag og authority. So siguro, tama lang po siguro nga, dili sila ang nagwalhin gikan Sabado nga tos Domingo, kaya mo sila authority pagbalhin. Dili, ang ilang ordination, dili man gikan sa mga apostolis. Sa mga Katoliko, nga obispo, dili mahadlok ana. Muna sa Council of Laodicea, ilagi nang gibuhat, kinaa sila authority. Hasta po itong gilip up ng pagbawal nga disciplinary law nga dili mo kaog dugo sa Council of Florence, no? Wa na ko higayon pag expound ani 5 minutos na lang kining usang mahitungod sa panig-ingnan og nabatasan, mubo lang akong iisulti ani. Dili tanang nabatasan ni Kristo kinahanglan sundo nato karon mga Kristiyanos. Pero sa anang tuli as an example, as an observant Jew, dili mo na requirement sa Christianity. Health reason lang na. Unsa pa to katong pagtambong ni Kristo og mga pista sa karaan.
dili man to Christian nga mga pista. Jewish to nga gibansay ni Kristo nga man lagi nila nasunda. Di ba? Wala may pista ang Seventh-day Adventist. Si Kristo nagpabunyag dito sa Jordan, dili og litrahon gyud tanan gibuhat ni Kristo nganong dili man sila Jordan lagi nagpabautismo. Kung kupyaon, dili tanang gibuhat ni Kristo sa naa siya diri kinahanglan sundon nato. Only kadtong mga dunay moral o divine nga mga gibuhat ni Kristo nga mga balaod nga iyang gipasudot ipadayon. Pero katong mga ceremonial practice nga Hudiyo pwedeng pangusbon. Colosas 2:14 nga 17 nindot untang akong expound na pero lisod maulaw ko ninyo apoy isgutan nato uban diya lang sa kutaman. Okay, salamat kayo Brother Salbert Dondiano, no? Dayon do na kay